Vice President Binay dili mo concede hangtod nga dunay final ug official result gikan sa COMELEC. 1.3 kilos nga shabu nasakmit sa CIDG sa lungsod sa Medellin. Mga kandidato sa eleksyon gipangayuan na og sose sa COMELEC. Mga naguba nga consolidation and canvassing system sa Balabuyok ug Santander nakabalik na sa Sugbo. May ngapon Sugbog Kabisayan, Vice President Jejomar Binay dili moangkon sa kapildihan hangtod dili mahingpit ang opisyal nga pag-ihap sa Commission on Elections. Si Binay miani sa Sugbo alang sa pagbisita sa haya sa iyang campaign coordinator nga namatay duha ka adlaw sa wala pa ang eleksyon. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Miabot si Vice Presidente Jejomar Binay sa Sugbo kagahapon aron sa pagduaw sa namatay nga Vice Mayor sa Danao, Bohol nga si Luis Thomas Gonzaga. Si Gonzaga na ilang nga maoy una Regional Campaign Coordinator ug mo'y usa sa naningkamot og kampanya ni Binay niadtong eleksyon. Namatay ang opisyal duha ka adlaw sa di pang eleksyon tungod sa stress sa kampanya ug grabe nga kainit sa panahon. Ang kamatayon ni Gonzaga gihulagway sa Vice Presidente nga dakong kawadon sa ilang partido labi na sa mosunod pa nga mga eleksyon. Malaking kawalan. Sobra kawalan. Kawalan in the future. Nakahigayon sab ang mga sakop sa media nga kumustahon si Binay taliwa sa unofficial result sa election din ana siya sa ikaupat nga pwesto sa tanang presidentiables. Matud di Binay, okay ra siya. Gani, wa siya nasagmuyo sa mga Subuanon. Bisan og kapin sa 70,000 votes ra ang iyang nakuha sa lalawigan sa Sugbo. Apan diyang gipangutana kung andam na siyang mo concede sama sa gibuhat nilang Mar Rojas Grace po. Why don't we, let's not use the word conceding. Basta, my position is I will await the results of the completion of the electoral process. Mibalibad si Binay sa paghatag og mensahe ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga nag-una sa presidential race. Sa pangkinatibukan, gipaybaw ni Binay nga wa siya malipay ug makontento sa eleksyon tungod sa mga guba nga vote counting machines ug sayop nga mga resulta. Yung mga PCOS machine na iba niluluwa. Yung mga PCOS machine maraming nasira. Yung mga resulta na hindi ka panipaniwala. Sunod semana, gitakdang mubalik sa Sugbo si Binay aron formal nga pasalamatan ang mga Sugbuanon nga misalig kaniya ug sa partidong una. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. City Treasurer nangandam sa iyang pagbiya sa City Hall human mipadayag ang bag-ong nakabalik nga mayor sa pagtaktak kaniya. Kinigaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Expected yun na kanako. It did not come to me as a surprise. Of course, ang City Treasurer sa Dakban sa Subo nangandam siyang paghawa sa katungdanan iniglingkod ni Mayor-elect Usmeña. Ang bagong napili nga mayor mipadayag sa pagtangtang kang City Treasurer Diwa Cuevas sa iyang pagbalik sa City Hall. the treasurer should have the trust and confidence of the mayor. So, pagka-declare na lang, of course, I'm ready. Kay kuha naman, unsa pa may akong, I don't like, di wa ako magpaabot nga mo na, expected yun din ako mo. In fact, ako nang giandam akong kuan. Pero hypocrite sa gugming ko, I'm not affected. Of course, I am. Mara gina ako, ha? Si Cuevas, gipasagaan og mga kaso ni Usmeña, human si Usmeña gipaningil ni Cuevas sa iyang unliquidated cash advances panahon siyang termino pagkamayor kaniadto. Apan mato ni Cuevas, limpyo ang iyang konsensya, hilabi na kay wa siya mag-apil-apil sa away sa politika. Di pa kumusulti sa akong plano, of course, kay di gyud ganahan sa tan-aw na ako. I know, di gyud siya ganahan. Pero, remember, I'm just working, kuan ba, akong mga gitrabaho, ako rin yun yung trabaho, walay politika, walay kanang kuan. Yeah. Well, balikan na to yung gingon nga, I made Mayor Rama popular, kaninana siya, pero wala ko, I did not go beyond sa akong trabaho. Tanan, og siya pa'y akong namo, the same yun ang ning akong trabaho ra jud ko. Maura gina ako kasulti. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5.
Bugtong barangay Gabi lang sa lungsod sa Cordova ang nalakip sa listahan sa COMELEC nga pa ipaubos sa special election karong adlawng Sabado. Si Leslie Camarada-Vistil sa report. Karong Sabado, adunay paghimong special election sa Barangay Gabi lungsod sa Cordova, human pakya silang makapahigayon og eleksyon niadtong Mayo 9 adlawng Lunes. Posibleng og mga adlaw, mga butna ang mga balota alang sa maong barangay. Nasuta nga kapin 400 ka mga botante ang pakya sa pagbutar, human way naabot nga balota alang sa maong barangay niadtong Mayo 9. Balot, do you be reprinting of the ballot process para barangay Gabi, para sa barangay Gabi na? I am not sure, but the assurance is bukas darating daw yung balot. Kay nung dumana nga atol sa adlaw sa eleksyon, ang naabot nga balota sa Barangay Gabi maong balota alang sa Dalaget. Pagkakaron, di pa hingpit masulti ni Mindros kung kano sa hingpit nga maproklamar si Governor Hilario Junjun Davide isip gobernador hangtod nga di mahuman ang special election sa Gabi. Walang balot na sinadala sa barangay Gabi. Ang balot na naipadala sa kanila ay para sa Dalaget. I'm not sure kung may na-imprenta kasi sa Manila yan. Basta sa aming level, wala kaming na-receive na balota para sa barangay Gabi. I cannot give you any timeline pero pagkatapos ng Gabi. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camarada-Vistil, News 5. Mga supporters ni Leni Robredo nagtuo nga dili magpadala ang ilang kandidato sa sulsol sa Liberal Party sa higayong makalingkod na siya isip Vice Presidente sa nasod. Kinisubay sa karakter ni Robredo nga mubarog sa iyang prinsipyo. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. So, I don't think magiging puppet siya ng LP. Dako ang pagtuo sa mga supporters ni Kongresista Leni Robredo ngawa sa iyang karakter og supak sa iyang prinsipyo nga mahimuon niya siyang puppet sa Liberal Party sa higayon nga mulingkod na siya isip Vice Presidente sa nasod. Munot kini sa pasangil nga nanikas ang kongresista mo nga milabaw batok ni Senador Bongbong Marcos. Misumbat sila sa pasangil nga si Marcos ra ang dunay kasinatian, makinarya og kwarta aron makapanika sama sa gibuhat sa diktador niya nga amahan. Gani, nakadaot sila report nga nanghatag og kwarta sa incumbent official sa Sugbo si Bongbong usa ka adlaw sa di pang eleksyon. I hope he's man enough to wait for the result, final result, and man enough to accept defeat from the woman who said she's the last man standing. We, women leaders of Cebu, know in our hearts Leni Robredo is the best woman and she won. We find the Bongbong Marcos pronouncement lately very irresponsible. Irresponsible because it comes from a supposed senator. Di sama sa mano-mano, dakog salig ang grupo ni Robredo sa kaligdong sa automated elections nga gikwestiyon ni Marcos. Hagit sa grupo nga pamatud-an ni Marcos ang iyang mga pasangil, paghimog formal nga reklamo o pagpresentar og mga ebidensya. Nasagmoy usab sila nga dagang mga Pilipino ang mibotar ni Bongbong bisan sa hintabo sa martial law panahon sa iyang amahan. Di sabangay kadudahan ang katakos ni Robredo nga mo'y tingog sa marginalized sector nga dugay niyang gialagaran. Dahil naniniwala po ako sa lahat po ng mga kandidato ay siya ang karapat-dapat na umupo. Perfect match usab matod pa ang tandem nga Duterte o Robredo sa Malacanang. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Duha ka consolidation and canvassing system machines nangabot sa Sugbo aron ipuli sa mga naguba sa lungsod sa Malabuyok ug Santander. Sa higayon nga mahingpit na ang transmittal sa resulta sa eleksyon, mahimo nang maproklamar si Governor Junjun Davide nga midaog sa iyang ikaduha nga termino. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Miabot na kaganiha ang duha ka consolidation and canvassing system kon CCS machine nga ipuli sa mga gubaon nga makina sa mga lungsod sa Malabuyok ug Santander. Gikuha kini sa mga election officers sa duha ka lungsod gikan sa warehouse sa Commission on Elections sa Cabuyao, Laguna. Kini na reconfigure na sa Smartmatic aron magamit sa ilang mga lungsod. Ang resulta sa duha ka lungsod mao na lang ang kuwang aron makumpleto ang election return sa dalawigan sa Sugbo. Matud sa election officer sa Malabuyok nga si Mariela Remorosa, way ang ngayang kabalakan ng mga botante, sanglit makinara ang ilang gidala sa kauluhan ug dili ang memory cards nga dunay sulod nga election data sa maong lungsod.
you have nothing to worry kay ang only the machine among dadon ang SD cards nga gikan sa precinct level na ara gyud retain it. Pwede ninyo ma-check na ara gyud dito sa office. So ang transparency na mo dito walay problema. So Si Attorney Eliseo Labaria sa Comelec Province miingon nga maproklamar na unya ang gobernador sa Sugbo human pag-transmit sa resulta sa Malabuyok ug Santander. Bugtong presinto na lang sa Gabi Cordova ang di makahatag og resulta tungod kay wa makabutar ang mga botante kay balota sa Dalagete ang napadala kanila. Duna na say bagong direktiba ang Comelec Manila nga mahimo nang makaproklamar ang Provincial Board of Canvassers sa mga mananaog kung ang nahabilin nga botos sa Barangay Gabi Cordova dili na makaapektar sa resulta sa mananaog nga kandidato. Ipaagi na nato sa Regional Director o i-approve na siya, tagaan na sila o doon naman na siya password good, mga yutos Manila ana. Dayon, once nga na ng password, maluwir na nila ng result na. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud, usa ka car bomb ang gipabuto sa usa ka merkado sa Sadir, Baghdad, Iraq kagahapon. Di mumino sa 63 ka tawo ang namatay ug 78 ang mga samaran. Usa ka SUV nga adunay bomba ang gi-parking at tubangan sa usa ka beauty parlor. Kadaghanan sa mga biktima mga babae nga nangandam para sa ilang kasal. Ang uban kanila ana-ana sa kritikal nga kondisyon. Apil usab nga naigo sa bomba ang mga shops ug stall sa beauty parlor. Ang Islamic State ang gituhuan nga mihimo sa pagpamomba. Mga DNA sa ilaga ug tawo nakita sa mga hamburger sa gihimong pagtuon sa usa ka food testing laboratory sa California. Matod sa resulta sa pagtuon sa Clear Labs gikan sa 258 ka mga sample nga hamburgers, nakita usab nga dunay karne ang mga vegetarian burgers. Ang tulo sa sample adunay DNA sa ilang ilaga, samtang laing tulo adunay human DNA. Sumala sa Clear Labs nagikan ang human DNA sa buhok, panit ug kuko sa tawo nga posibleng nasagol sa paggama sa hamburger. Apan matod sa laboratory, ang gidaghanon sa ilang nakita nga DNA sa ilaga ug tawo nasulod sa acceptable regulatory range. Dili kini makadaot ug mahimo ra nga makaon ang hamburger. Wala mutugan ang Clear Labs kung diin nila napalit ang mga hamburger sa gihimong testing. Wala na'y kwarta nga ikauli ang syudad sa nakapalit sa mga luna sa SRP. Gawa sa nagasto na ang uban niini, dili na paigo ang mahabilin nga kwarta alang sa pagpadagan sa syudad. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada-Vistil. Mato ni Cebu City Treasurer Diwa Cuevas, nagasto na sa syudad ang kwarta nga halin sa pagbaliga sa mga luna sa SRP. Kung iuli ang 8.3 billion ngadto sa nakapalit sa SRP, wa na'y kwarta nga mahabilin sa syudad. Matod pa ni Cuevas, 8.5 billion pesos na lang ang kwarta sa syudad ug ang uban niini gipamayad na usab sa mga obligasyon sa dakbayan. Akong gikuan, I am very careful sa kwarta, ang katurag yung up to the appropriation. Ang kwarta sa siyudad sa Sugbo naadyo na habilin sa halin sa yuta. Mato ni Mayor-elect Tammy Usmeña, iyang bawion ang mga yuta sa SRP nga nangahalin. Apan ang mayoriya sa konseyo nga bag-ong napili, mga sakop siyang kaatbang nga si Mayor Michael Rama. Iyang itugyan sa katawhan sa dakbayan ang pagbawi sa pagbaliga sa yuta, pinaagi sa usa ka referendum. Mato ni Comelec Election Officer Attorney Marshall Sarno, ang initiative referendum mahimo alang sa pagpanday og mga balaod ug mga ordinansa. As my gina, it should be referred to directly to the people. Although SRP is located in the south, Hindi, ang question gina na, it's not about the referendum. It's about the whether the sale is valid or not. Petition or konsa to a referendum, kami mo conduct rin me. We are mandated to conduct recalls, referendum, and elections. It is our duty if there is a valid or go signal sa Manila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. DPS nanawagan sa tanang mga kandidato nga midagan sa miaging eleksyon nga tabangan sila sa paglangkat sa ilang mga posters aron mapadali ang paglimpyo sa syudad gikan sa maong mga basura. Si Leslie Caminada-Vistil sa report.
Nanawagan ang buhatan sa Department of Public Services sa tanang politikong milansar, pildi man o daog, sa pagtabang kanila sa paghipos sa mga basura sa eleksyon. Matud pa ni Engineer Junicio Gualiza, bisan pa man og mipakatap na sila og 1,000 ka mga personnel, lakip na mga volunteers, apan wa pagihapon sila mahuman sa paglimpyo. Gani kagabi, ilang nahipos ang 1,180 tons nga basura sa eleksyon. Ang ato mga party, mga candidate, if they have kanang nakakontribute sila o sila na namutang, nag-install, pwede ba hangyoon nato nangadaog magkapildi nga mutabang na sa remove to clean the city, di ba? Gipadayag sab ni Gualiza, lisod kayong mapadali ang paglimpyo sa mga hugaw sa eleksyon tungod kay di man kini sama sa panahon sa sinulog nga ana lang sa dalan magkatag. Ang hugaw sa eleksyon bisan asa lang kini makita ug ang pinakalisod mao ang kinahanglan pa kining kuskuson. Gani tinguha nilang magdungag paglaing personnel aron madali ang paghipos sa basura sa eleksyon. Some organization we will invite kay dili gid ni madali ang pagpalimpyo. Kuskus maguni. May di man to pareha sa sinulog ganda ground tanan kini overhead man ang tanang mga garbage ani kung da sa babaw lisod kayo no kinahanglan ta mga ladder mopatong jud ka. Kagahapon, nangunay sa pagtangtang sa ilang mga campaign posters silang Councilor-elect Jerry Guardo ug Dave Tumulak sa North ug South District. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gihuwat pa sa kapulisan ang resulta sa investigasyon sa pinusilay sa Dumanhog ni adtong gabii sa wala pa ang eleksyon. Ang pinusilay nakuha sa CCTV. Kinigaksyonan ni Edwin Cañete. Pagbidyo gi kapatid. Wala pa'y resulta sa investigasyon sa dinabong pinusilay sa lungsod sa Dumanhog ni atong gabii sa wala pa ang eleksyon. Gipaabot pa sa kadagkuan sa kabulsan ang resulta sa investigasyon sa Dumanhog Police Station. There has to be somebody arrested and there has to be an evidence that can be presented. In absence of that one, we cannot, I think the investigator has a lot of things to do as far as talking about filing of charges in violation of Comelec gun ban. Pero katong murag na may kanang murag injured ato kanang driver ni Hika, file ba sila? Ingon sila frustrated murder? Mo ni usang atong gipaabot nga report coming from Dumanhog Police Station. I have talked to the Chief of Police. He narrated to me partly an initial result of the investigation, but officially we have yet to receive their official report. What's the initial? Ang ilang gikuha na what he have narrated to me, what transpired during as a result of the investigation, but as to the final disposition, we have yet to receive the report. Mahibawan na natugma. Kay i-convene man ako ang validation committee and then part of the report is the result of the investigation. Ang pagpamusil nakuha sa security camera sa balay sa pamilyang Garcia sa lungsod sa Dumanhog. Ang mga sakop sa kandidato pagkamayor Gongon Hika o mga sakop sab ni Mayor Nelson Garcia ang nagkaengkwentro. Gigukod sa mga sakop ni Hika ang mga nagmotor nga sakop ni Garcia. Mihunong ang mga sakop ni Garcia at ubangan sa balay ni Mayor Nelson Garcia ug mihunong usab ang mga sakop ni Hika nga sakay sa usa ka Toyota Revo. Didto nahitabo ang pinusilay og samaran ang driver sa Toyota Revo nga si Marlon Valleser, driver sa security agency nga gipanag-iya sa pamilyang Hika. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ed Cañete, News 5. Gihangyo karon sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang Duterte administration sa pag-modernize sa tanang requirements nga angay i-comply sa mga patigayon sa Sugbo. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Ang mga magpapatigayon nga mibubuog kapital sa Sugbo ang dakog na tampo sa paglambo sa probinsya. Sila ang nagpatrabaho o nagpatukod ng mga building nga nagpakita sa kamuswagon sa patigayon. Apan taliwa sa ilang mga nabuhat, simple nga hangyo sa mga magpapatigayon nga dili sila lisod-lisoron sa gobyerno nga bot nila nga sulbaron sa bagong administrasyon. Matud sa CCCI, dugan na nila nga problema ang magtipon og nga mga requirements aron sila maka-operate. Laing problema ang kalayo sa ubang mga buhatan nga tuwa sa kauluhan nga kinahanglan nila nga makuha. Hangyo nila nga i-modernize og electronic ang mga government permits aron mas dali og kasaligan.
Improve the process of making it easy for businessmen to transact business. That would be foremost in our request. Especially also that if there are more investors that will come to the country, then there will also be more jobs for everyone. Dakog pagsalig sinang sa paspas nga botasyon nga nagpakita sa kinabag-an nga tingog sa katawhan. Panahon na matod ni Nang nga mag-move on ug magtinabangay sa pagpalambo sa patigayon sa nasod ug sa bag-ong administrasyon. Tutukan niya sa chamber ang mga palisiya nga ipatuman ni Duterte kung makaayo o dili kini. Because the goal anyway is really to bring Cebu business to the next level. So it's the same goal and to be relevant to our members, to the Cebu business community. Dunay 700 ka mga member companies ang Cebu Chamber of Commerce and Industry. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Giawag sa COMELEC ang tanan nga mikandidato sa eleksyon sa pagsubmit sa kwentada sa ilang nagasto karong eleksyon. Ang mapakyas sa pagsubmit, multahan. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Siyang i-print. Giauhag sa Commission on Election ang tanang kandidato sa lalawigan sa Sugbo sa pagsangat na sa ilang Statement of Contribution and Expenditures kun SOSE ngadto sa ilang buhatan. Gimanduan usab ang tanang election officer sa kalungsuran ug syudad sa pagpadala og notice ngadto sa tanang midaog ug napildi nga mga kandidato sa pag-file sa ilang SOSE sa dili pa ang deadline karong Hunyo 9. Matod ni Attorney Eliseo Labarria, importante nga makasumiter sila sa ilang SOSE tungod kay kini ang himuong basihan aron sila maka-assume sa ilang gilansaran nga posisyon. Susi, importante ni kayo kay kung dili ni nato mapasa, ilabi na sa dumadaog nga mga kandidato, dili ma-isyuhan og initial compliance certificate gikan sa mga election officers nga muna'y basihanan sa DILG pagproklamar niya na nila. Ang mapakis sa pag-file sa ilang SOSE atol sa deadline, magbayad og multa gawas sa pagatubang og perpetual disqualification to run for public office kung kaduha kay gayon na kining gibaliwala sa kandidato. So kaning susi, dili lang ni basta-basta lang nimo gamon, kinahanglan nga kumpleto ni siya sa mga detalye, apil ang mga resibo, pagkatapos makita na nato ang programa na nasa atong website sa COMELEC. Ang application sa SOSE, kinahanglang fill-upan online gikan sa website sa COMELEC, dayon i-download ug i-print ang hard copy aron maoy isumiter sa buhatan sa COMELEC. Kinahanglan nga ang entry sa SOSE, machine-generated ug dili handwritten. Ang buhatan sa COMELEC, di na mudawat og SOSE, human sa Hunyo 9. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 27 ka mga kahon sa mga pinabuthang isda ang naembargo sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force sa lungsod sa Compostela. Ang illegal nga kargamento gikan sa lungsod sa Medellin. Nagkalaylaing klase sa mga isda nga gisud sa mga kahon i-deliver unta sa upat ka lalaki ngadto sa Pasil Fishport pasado alas 11 kagabi. Ang maong isda gibarabara nga dunay market value nga 243,000 pesos. Matod sa bagong operations head sa task force, pagkakaroon mikunhod na ang illegal fishing activities sa kadagatan. Pabuton pa sa Kapitolyo ang rekomendasyon sa Fish Examiner kung luwas pa ba kanon ang mga naembargong isda. Hinahinay na. Kailangan maguning i-sustain nato ning klase activity. Hindi lang enforcement but kinahanglan din huyugan po ni siya og mga educational information, dissemination. Kapin sa usa ka kilo nga shabu na sakmit sa mga sakop sa CIDG. Kini gimarabana nga mugkantidad og 15 million pesos. Ani ang report ni Edwin Cañete. 15 milyones pesos nga balor sa gituang shabu ang nasakmit sa kapulisan sa CIDG-7 didto sa Lamintak, Medellin, Cebu alas 7 kaganiha sa buntag. Pakyas ang kapulisan sa pagdakop kang John Neil Kabatingad dihang giserve ang search warrant nga gi-issue ni Judge Antonio Marigomin. Ang subject nakabantay sa pag-abot sa kapulisan, gitimbang ni CIDG-7 Director Senior Superintendent Marlon Tayaba ang ilang nasakmit og mukabat sa 1.3 ka kilo ang tanan. Well, hindi natin maiiwasan yan, kasi sa
mga taong nandoon sa bahay. So definitely, upon sensing the arrival of the police officers, talagang tatakbo yan. At hindi na rin niya madadala itong ganito karami. Si kabatingan kanhisiman og wala na mubalik sa iyang trabaho human nagnegosyo og shabu. Siya ang nagsupply sa mga puser sa bihanang bahin sa Sugbo. Northern part of Cebu, but if you're going to see the voluminous drugs that we have confiscated, hindi mo masabi, baka buong Cebu na rin yung... Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Usa ka labing bagong application alang sa mga smartphone users ang gipagawas sa Italy karon aron makatabang sa pagsugpo sa mga nagkadayang sakit nga nagikan sa pinaakan sa mga lamok. Atong sayron ang labing bagong imbensyon nga Zanza Map app, ang application sa inyong mga mobile phones o gadgets nga pangontra lamok. Ani ang trending balita karon. Adunay usa ka smartphone application sa Italy aron masayran ang mga lugar nga adunay daghang lamok. Makita sa mapa sa smartphone applications ang mga lugar kung hain ang daghan og lamok. Pinaagi sa paggamit niini maong application, malikayan sa mga tao ang lugar nga dunay daghan nga lamok. Di lang sa paglikay sa pinaakan sa lamok ang ikadalit sa Zanza Map, kay bisag ang gobyerno sa Italia nakapahimusab niini. Matultulan sa niini ang mga lugar sa Italia nga kinahanglan nilang paasuhan aron abugon ang mga lamok nga nagdala og nakadaiyang sakit. Ang application gihimo ni Cesare Bianchi tungod sa iyang kahadlok sa Zika virus nga makuha gikan sa pinaakan sa lamok. Nagsabak ang asawa ni Cesare mao nakaw-nahuna siya sa paghimo sa smartphone application aron malikayan ang Zika virus. Gihulagway nga very timely ang paghimo sa application pangontra lamok tungod kay namiligro ng mukatap ang Zika virus sa Europe. Matud kini sa World Health Organization. Kahinumduman ni atong tuig 2007, mikatap sab ang chikungunya virus sa Italy nga nakuha sab gikan sa pinaakan sa lamok. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang word of the gay, nagkanayon. Kanang lalaki nga magpabayot-bayot aron mapalipay lang ka. Gamay na lang na sila karon kay ang uban nadayunan na. Agay! Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!